Acts chapter 6 and verse number 8. Basa mo na to ang tungod sa verse 10. Acts chapter 6 verse 8. Kung nasa amen? Tanamaning dog paliw para sa pagpasa pulong sa Diyos. Nalipay ko nagsulat ko sa halos tibok mensahe sa Bisaya kay kanamutabang kung kapoy ko. Acts chapter 6 verse 8. English una, Bisaya ikaduha. And Stephen, full of faith and power, did great wonders and miracles among the people. Then there arose certain of the synagogue, which is called the synagogue of the Libertines and Cyrenians and Alexandrians, and of them of Cilicia and of Asia, disputing with Stephen. Sabta yung pulong disputing, ki-translate na rin, nakiglalis. Sakto yun. Nakiglalis or nagbingkil. And they were not able to resist the wisdom and the spirit by which he spake. Bisaya. Og si Esteban nga puno sa pagtuo o gahom, mihimo og dagkong kahibulongan og mga milagro diha sa katawhan. Unya diha mibarog nga pipila gikan sa sinagoga nga gitawag ang sinagoga sa mga Libertina og sa mga Syrianhon og sa mga Alejandrianhon og kanila sa Cilicia og sa Asia nga nakiglalis ni Esteban og sila wala makahimo sa pagpakigbatok sa kaalam ug sa espiritu nga pinaagi niini siya nisulti. The title of my message comes from verse 8, full of faith and power. Napuno sa pagtuo og gahom. We'll talk to you about that tonight. Magampo na ta, ngayon ka mo makalingkod. But I'm inside. Father, would you please bless the message right now? Would you fill me with your spirit? As I preach, Lord, I sense the devil would very much like to distract our thoughts tonight from the message. I sense some people are tired. And Lord, I just pray, God, that you would not allow the devil to interfere. I pray, Lord, that your Holy Spirit would have his way tonight. Pray, Lord, you would empower me and help the people as they listen. Please, dear God, I pray that you remove the distractions, the outward distractions and the inward distractions of our own thoughts. Help us, God, to focus on the message tonight. Please, God, we love you. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Si Stephen, dili usa ka apostle, sama ni Peter or John or Paul later sa story. Si Stephen dili usa ka pangulo diha sa iglesia sa Jerusalem. I know na daghang tao nagtawag siya sa deacon, pero kinahanglan ta makasabot. Murag tinuod na murag si Stephen uban sa first deacons diha sa church ni Jesus Cristo. Pero kung kita mo lantaw sa story unya, ang mga deacons wala nag-lead sa church. Sila nagalagad sa mga byuda. Nagdagang church sa US na libog kabayan niyana. Mas kamay ka na problema diri sa Pilipinas, pero dagang church, ang deacons naghunahuna ang ilang katungdanan ang magpugong sa pastor. Magkontrola sa pastor. Sayop gayud sila. Pero si Stephen, dali usa ka pangulo diya sa church. Si Stephen, usa kamembro lang. Diya, niya ng unang church, pinakaunang church, nag-start ni Jesus Cristo, ang church dito sa Jerusalem. Siyempre, bantugan man si Stephen, sikat siya, tungod kay siya ang pinakaunang tao nga gipatay tungod sa yung pagtuo ni Jesus Cristo. We say he's the first martyr. Ang English word martyr nagikan sa Greek nga pulong nga nagpasabot saksi. Ang idea, ang tao namatay tungod sa iyang witness para ni Jesus Cristo. That's where that English word martyr is actually not English, it is Greek. We borrowed it, but it means
In modern English, it means one who dies for his faith. Si Stephen, ang pinakaunang Kristohanon na namatay tungod sa iyang pagtuon ni Jesus Kristo, tungod sa iyang pagpamatuod alang ni Jesus Kristo. Ug tungod niya na medyo bantugan siya, medyo sikat siya diha sa Biblia, pero sa kamatuoran, gamay ra gyud ang atong kahibalo kabahin ni Stephen. Kining mapaubsan nga alagad sa Dios, we just don't know much about him. Wala ta kabalo kanusa siya naluwas. Basin siya usa sa kadaghang disipulo nga nagsunod ni Kristo diha sayang yutan-ong kinabuhi. Siyempre na 12 apostles, pero napay daghang laing disciples nagsunod ni Kristo. Probably hundreds, maybe even thousands who called themselves disciples of Christ. Siya nagpili sa 12, pero na daghang laing nagsunod pod gitawag disciples. Basin siya nakapil niya ng panahon na. Basin siya naluwas diha sa adlaw sa Pentecost, Acts chapter 2. Basin naluwas siya diha sa templo, sa diha si Peter nagwali sa Acts chapter 3. Basin nailain panahon kay ang Biblia naging ang Diyos nagdugang matagalaw bago magtutuo ngadto sa church. So we don't know when he got saved. We don't know where he came from. Ang unang higayon nga iyang ngalan gihiskot sa Biblia ana diri sa Acts chapter 6. We'll look back in just a minute at verse 3. Acts chapter 6, kita magkaila ni Stephen. Acts chapter 7, namatay siya. Kamay kaya tong kahibalo kabayan niya. Dayon gihiskot siya, I think, ni Paul later in Acts. I think twice gihiskot siya, and that's it. What nailain. Apan sa atong teksto karon nakita na to. Ang uskan nindo nga pamahayag kabahin sa batasan ni Stephen. Would you look with me at verse 8? Acts chapter 6, verse 8. And Stephen, full of faith and power, did great wonders and miracles among the people. Si Esteban, nga puno sa pagtuo o gahom, mihimo og dagkong kahibulungan og mga milagro diha sa katawhan. Let me just mention here, ang Diyos nagyon ako nga si Stephen, gigamit sa Diyos sa paghimo sa mga milagro, aron na'y ebidensya sa mga tao nga kini ang kamatuoran, kaya ang Biblia wala pa kompleto. Karon kompleto na ang Biblia. So, ang Diyos makahimo gihapon sa mga milagro, pero dali na kinahanglan para sa ebidensya. So, ang Diyos po tuba, we've seen God do miracles in our church, but He doesn't have to do it to get people's attention. We have the Bible for that. Kompleto ang pulong sa Diyos. And the point I want to make right now is this. Yes, gihiskot diri nga si Stephen naghimo sa mga milagro, but it wasn't the focus. Ang focus mao ang iyang mensahe. Ang focus mao ang gahom sa iyang pulong sa diya siya nagsangyaw alang ni Jesus Kristo. That is the focus. And we'll see that later in the other verses. But I want you to notice the Bible says Stephen full of faith and power. And as we watch this short story, kabahin sa kinabuhi ni Stephen, makita na to sa dihang si Stephen nagastorya adunay gahom. When Stephen spoke, it was powerful. Ang iyang mga pulong lalom og dulot. Dali malikayan. Nainumdum ba ka kung unsay gisulti ni Jesus, kabay ni Jesus Kristo? Sa atong bag-o pa siya nagsugod og wali og tudlo. Turn with me to Luke chapter 4 verse 32. I want to compare here. Luke chapter 4 verse 32. Luke chapter 4 and verse 32. I'm saying si Stephen, ang iyang mga pulong na gahom nga naglabaw niya nga iya sa katawhan, nga iya sa mga tao. Luke chapter 4 verse 32. Luke chapter 4. Let me just say today, ang atong buluhatong lang sa Diyos, dili depende sa natural nga abilidad sa mga tao. Our work for God requires divine power. Diyos nun nga gahom, kana nga atong kinahanglan para sa buluhaton sa Diyos karon. Luke chapter 4 verse 32, kung nana sa amen.
And they were astonished at his doctrine. Nakastori kabay sa doktrina ni Jesus Cristo. And they were astonished at his doctrine. For his word was with what? Power. Ug sila nahi nangha sa iyang pagtulunan kay ang iyang pulong giubanan og gahom. When Jesus spoke, naigo ka diretso, makahonghong siya o maigo ka. His words had power. Let's look at another one, Matthew chapter 7, verse 28. Matthew chapter 7, verse 28. Matthew chapter 7, verse 28. Unana say amen? And it came to pass, when Jesus had ended these sayings, the people were astonished at his doctrine, for he taught them as one having authority and not as the scribes. O kini naitabo sa diya nga si Jesus nakahuman ni ining mga panultihon, ang katawhan nahingangha sa iyang pagtulunan kay siya nagtudlo kanila ingon sa usa nga dunay otoridad og dili ingon sa mga eskriba. Sa dihang si Jesus nagistorya na ay gahom. But here's the truth I want you to see. Pareho manggod si Stephen. Og dili siya apostle. Dili siya pastor. Membro lang nga nagalagad diha sa iyang church. Ang Biblia nagingon napuno siya sa pagtuo o gahom. Kapuyo ta sa kalibutan karon. Di na daghang tao nga hanas kayo sa pagdebate. Oh, makapruweba ko. Oh, ganang magiglalis ka ba sa doktrina. Daghang tao hanas sa pagdebate. But here's the truth. Pipila manggod ang mga tao kang kinsang mga pulong na ay Diyos nun nga gahom. You can listen to people who will make you feel smart. Wow, namina ko, I just feel, wow, bright kaayo siya. Kung mamina ko kaniya, ako'y daghang makatunhan. There's lots of teachers like that. Some of them teach truth, some of them teach lies. But the truth is, there are very few preachers, very few Christians whose words are powerful. Kung ang pulong sa Diyos ang magpagahom sa imong pulong, ang imong mga pulong sama sa bala sa pusil. Magdiretso nga to sa kasing-kasing. Pero kung imong kaugalingon, kung ikaw ang magpagahom sa imong pulong, pinaagi sa imong pagka-break, pinaagi sa imong pagbanabana, sa imong pagdebate, sama sa mga, what's the word we learned? User, lastiko. Pew! Dili magdulot. It might sting, kasi makasakit kamay, pero walay gahom. Most Christians today are a lot like Job's 3 friends. Nainumdum ba ka mo sa tulo kahigalat ni Job? Hanas kaayo magdebate. Diba? Sila makahimo sa mga sakto nga argument. Wow, sakto. Ang ilang pang illustration and the way they turn their sentences. Wow! Pero ang ilang pulong walay gahom. Si Job, ako rin mo basa, paminaw sa pulong ni Job, nga ito sa yung tulo kahigala sa Job 6:25. How forcible are right words, but what doth your arguing reprove? Pagkamakusganon sa tukma nga mga pulong, apan unsa ang ginasaway sa inyong pagpakiglalis. Unsa gisulti na Job diri? He's already saying, nakasabot ko sa inyong mga pulong, pero walay gahom. Nasabtan, pero walay gahom. Can I just say that is a sad description of a lot of Christians and pastors. Walay gahom. Daghang tao, naluwas kayod, anak sa Diyos.
Pero ang ilang kinabuhi walay gahom. Ang ilang pagsangyaw para sa Ginoo walay gahom. Bisan kung sila nahibalo sa tanang saktong nga tubag para sa debate, saktong tubag sa doktrina, bisan sila kabalo sa tanan, their words are like rubber bands, not bullets. Kung mga soul winners, naka-experience ba ka sa panahon na samtang nagsangyaw ka, mabasa ang mata, o makakita ka na tandog yurang kasing-kasing? Naka-experience ba? Do you know what that is? Kanadali imong pulong, karang gahom sa Diyos, naglihok pinaagi sa imong pulong. Pero napod mga panahon, nagsulay ka magsangyaw, o nagbati ka nga mga rubber bands lang. Magsulti ka sa tao, kitang tanan magsasala, mga magsasala mo at sa impyerno. Sige. Never been there? Unsay kakulang? Gahom. Gahom. Walay gunpowder. Kung naibala, pero walay gunpowder, walay pulos. Sakto akong bala! Sakto ang pulong! I know the answer! But you gotta have gunpowder! Kung nakay dakong nga pickup truck, diesel engine, 8-cylinder, gamhanan gyud. Magbutang ka sa diesel. Nope, you can't do that. Sayop, that's unleaded. I'm gonna brush up my own illustration. Kung gamiton ako ang unleaded, kay wala mo kabalo, pero ako kabalo, na diferensya. Ang diesel, walay spark plug. Just pressure lang. Ug magbuto ang diesel. Pero ang unleaded, kinahanglan sa spark. Ug bisan na kay unleaded, kung walay spark, walay explosion, dili magandar. Diba? Dagang Kristohanon sama sa powerful engine. We got the Bible, we got the Holy Spirit, we got everything except the spark. No power. Turn with me to 1 Corinthians chapter 6 1 Corinthians chapter 2 verse 4. Kanang ko magtanaw, kanang ko nakita magtanaw. Kung unsay gisulti ni Paul, kabayan sa iyang pagwali sa mga tao sa Corinth. Let me give you a little background. So, dali pa tamo ba sa magpasabot ko ninyo sa culture sa mga Griego. Sa English, the Greeks, taga Greece sila. Sa Bisaya gitawag Griego. Ang culture sa mga Griego, the Bible says in 1 Corinthians chapter 1, verse 20, 19, nalimot ko. It says, the Greeks seek after wisdom, and the Jews require a sign. I think I got those two backwards. I think it's the Jews require a sign, and the Greeks seek after wisdom. Ang culture sa Greece, nahigugma sila sa pagdebate sa tanan. They love discussing philosophy, philosophia. They loved impressive arguments, and you make your case. Kamito nimo ang mga pulong nga bulak-bulak karon magdani sa akong intellect aron mo uyon ko sa imong argument. That was Greek culture. They loved what they called wisdom. Nagpasika sila sa ilang kaalam diha sa pagdebate, diha sa pagdiscuss sa tanan. Kung ikaw mo bas kabayan sa panahon nga si Paul nagdito sa Athens, Greece, he says the people in Athens at Mars Hill, all they did was tell or hear some new thing. New wisdom, new teaching, bagong idea. Wow, nakadungog ba ka? That was their culture. They loved wisdom. Tawhanon, kaalam. Pero sa dihang si Paul, niabot dito sa, we would say, the center of human wisdom. Greece. Romans were ruling the world, but Greece was still the center of intellect. Academia. Ang pagka-bright, ana dito sa Greece.
Sa diyang si Paul niabot sa Corinth, giunsa niya pagwali nga to ni ining mapagarbohon nga mga tao. 1 Corinthians chapter 2 verse 4. 1 Corinthians chapter 2 verse 4. And my speech and my preaching was not with enticing words of man's wisdom. Kana ang paagi sa mga Griego. Enticing words of man's wisdom, but in demonstration of the Spirit and of power. O ang akong pagpamulong o akong pagwali dili pinaagi sa madanihon nga mga pulong sa kaalam nga iya sa tao, apan sa pagpakita sa Espiritu ug sa gahom. Si Paul niabot sa Corinth, wala siya nabalaka kabayan sa pagpakita kanila sa iyang pagka-bright. Ang pinakadakong sayo kita nga himuon na to kung mag-share ta sa mga professional, magbati ta nga kinahanglan mahimo magpruweba nga bright ta sama nila. We feel like we have to use bigger words and more deep explanations. No. Jesus said, kung ang tao ka na maluwas, kinahanglan siya mudul ni Kristo sama sa kabata, pinagi sa simple na pagtuo. Now there is a time for answering a person's question, but I do not need to use deep explanations. The simple gospel works. Kung nakaigahom sa Diyos. Kung naay gunpowder sa mga bala sa imong pulong. Si Paul wala nabalaka kabahin sa pag-impress kanila. Here's what he's saying, wala ko nagdani kaninyo ngato sa kaluwasan pinaagi sa bulak-bulak na pagasturya. Nagtindog ra ko og gamhanan nga nagwali. That's what we need. Now, I believe in education. I'm trying to train preachers. But we don't draw people to salvation through the intellect. We draw them through the heart. And that depends on the power of God. Si Paul naging akong pulong, wala nagdani sa imong hunahuna. Sila nagdulo nga to sa inyong kasing-kasing. That's what Paul's saying. Turn over a couple more pages to 1 Corinthians 4:19. Same idea. When you read 1 and 2 Corinthians, pay attention. Balik-balik maghiskot siya sa tawhanon kaalam. 1 Corinthians 4:19. 1 Corinthians 4:19. But I will come to you shortly, if the Lord will, and will know not the speech of them which are puffed up, but the power. Apan ako mo anha kaninyo sa dalit madugay kung ang Ginoo og mahibalo dili sa sinultihan kanila nga nagpagarbo apan sa gahom. You say, what is he saying? Here's what Paul is saying. Dili ko interesado sa imong maalamong nga pagpamulong. Ganahan kong mukita sa inyong gahom. Kaya nga naman, tanaw ang sunod verse. For the kingdom of God is not in word, but in power. Kaya ang gingharian sa Diyos dili sa pulong apan sa gahom. Ang gingharian sa Diyos wala gitukod sa pagka-bright sa mga tao. Ang gingharian sa Diyos gitukod pinaagi sa gahom sa Diyos. Kanang kung musulti kaninyo karong gabi ang atong pinakadakong kinahanglan karon diya sa atong pagpahayag sa pulong sa Diyos. Dili man ang kaalam sa tao, apan hinuon ang gahom sa Diyos. We need God's power. We have the right gun. We have the right bullets. We need the gun powder. Saktong doktrina. Pero ang saktong doktrina, walay pulos kung walay gahom. Sa atong text verse karong gabi, si Stephen nagtindog arong muwali. Sa diyang nag-share siya sa kamatuoran sa kaluwasan diyan ni Jesus Kristo lamang.
Sa tiyang nagdebate siya sa mga dautan ug nagpasabot si kaluwasan ngadto sa mga simple. Ang iyang mga pulong na ay gahom. Pipila ka bulan nilabay na ay gamay nga misunderstanding sa uban sa atong mga batanon. So ako miadto aron magsulay mo ayo sa mga problema sa relasyon. Ang Diyos nagtabang and nag-atimanta sa tanan. Paghuman sa akong pag-story sa tanan, nag-correct sa uban, nag-correct halos sa tanan. Paghuman sa akong pag-atiman sa tanan, na ay batanong nga lalaki sa mong church. O kini ang iyong gisulti sa katapusan. He said, Pastor, kung naay problema pag-usab sa umaabot, mga kung ikaw mismo ang moatiman niya na, kay ang imong mga pulong na gahom. I hope that's true. Naglaom ko nga tinuod ka na. Let me say this. Having God's power today does not guarantee you will have it tomorrow. Maintaining God's power requires maintaining your walk with God and your holy living. So dili ko mag-feel, hey, naigahom sa Diyos akong kinabuhi, okay naman ko. That's dangerous. Let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. I only tell that story to make this point. Naglaon ko nga akong pulong na Diyos no nga autoridad. Ako mga pulong mo dulo nga ato sa kasing-kasing. Pero kinang butang nga ikaw kinahanglan makamatikod karong gabi. Si Stephen na power o dili siya pastor. Ang gahom sa Diyos sa atong kinabuhi dili limitado nga ato sa mga pastor. In Joel chapter 3 na prophecy, in Diyos nagingon, the day will come, I'm paraphrasing and I apologize. The day will come when I will pour out my spirit upon all flesh. All flesh. Ang gahom sa balang espiritu dili gilimitado ngadto sa pipila lang nga gipili sa Dios. That's what it was like in the Old Testament. But since Pentecost, anyone can have God's power. Kung buot siya, English, if he's willing to meet the requirements. Si Stephen, dili siya pastor. Siya usa ka mapausanon nga sulugoon. Kinahanglan ng tao mo hatag pagkaon sa mga byuda, ako na lang. A humble servant. Apan ang gahom sa Diyos anaa sa iyang mga pulong. Let me show you how powerful his words were. Go back with me to Acts chapter 6, verse 9. Acts chapter 6, verse 9. Acts chapter 6, verse 9. Kung nasa amen? Then there arose certain of the synagogue, which is called the synagogue of the Libertines and Cyrenians and Alexandrians and them of Cilicia and of Asia, disputing with Stephen. And they were not able to resist the wisdom and the spirit by which he spake. I'm going to read just that last line. Nga nakiglalis ni Esteban, og sila wala makahimo sa pagpakigbatok sa kaalam o sa espiritu nga pinagi niini siya misulti. Ang iyang mga kaaway walay dag-anan batok sa iyang mga pulong. That's why they killed him. They couldn't win.
Sa kanamo rason sila nagbayad, nagbribe sa mga bakako, aron sila magbutang-butang kaniya, aron na fake nga kaso, aron pwede sila makapatay niya. Ang iyang mga kaaway, walay tsansa, batok niya, dili tungod sa iyang pagka-bright. Are you listening to me? Intelligence is a wonderful gift, but it will never replace the power of God. Dili tungod hanas kaayo siya sa pagdebate. Dili tungod nagporma siya sa bulag-bulag nga panultihon. Wala sila itubag kaniya tungod ang gahom sa Diyos ang naa sa iyang mga pulong. But the point I'm making tonight is this. Sa sinugdanan sa Acts chapter 6, si Stephen usa ka wala na ilhi nga church member lang. That was it. Name never mentioned until chapter 6. Dayon na ay problema miabot sa church ug naay panginahanglan. Let's look at the story. Let's go to Acts chapter 6 verse 1. Let's get the background of this story. Acts chapter 6 verse 1. Sa diyang panginahanglan mitungha na si Stephen andam na nga mutabang. Acts chapter 6 verse 1. Kung na say amen. And in those days, when the number of the disciples was multiplied, there arose a murmuring of the Grecians against the Hebrews, because their widows were neglected in the daily ministration. Og niatong mga adlaw sa diha nga ang gidaghanon sa mga tinun-an na pilo-pilo, daghang nagyud sila. Dihay mitungha nga pagbagulbol sa mga Grecianhon batok sa mga Hebreohanon tungod kay ang ilang mga byuda na pasagdan sa adlaw-adlaw nga pagpangalagad. So what's going on here? What's like ihiskot dere? Ang church sa Jerusalem nagtubo sa Acts chapter 2 na day of Pentecost, 3,000 taon naluwas gibaptismohan. Acts chapter 3 nagdugang pa na 5,000 pa nadugang dito sa templo sa si Peter nagwali. This church is growing like crazy. Matagad laon ay bagong membro naluwas naggibaptismohan. Maka-imagine ba ka? The church is growing, then all of a sudden ay problema. May problema may tunghar. Kalit lang, asagikan. Let me explain to you what's going on here. Nihining nga panahon sa Acts, wala pa si Peter nagwali nga to ni Cornelius. Wala pa ay naluwas ng mga Gentiles. Jews lang ang naluwas. So kinsa man gud nihining nga kini nga mga Grecianhon. In English, Grecians, not mga Griego, Grecians, Grecianhon. What is that? Let me explain. Diha sa church sa Jerusalem, silang tanan mga Hudeo. Masingga gikan sila sa lain-laing lugar, pero silang tanan mga Jews gayud. Kaliwa ni Abraham, Isaac ug Jacob, pero naay duha ka klase sa Jew dito. Pareho sa dugo, pero lain sa ilang paagi sa kinabuhi. Naay mga Hudeo diha sa church sa Jerusalem nga Hebreohanon gayud. Meaning, ang ilang lengguwahe o ilang culture, Hebrew gihapon sama sa Old Testament. Sila ang nagpabili nga faithful nga to sa Diyos diha sa 400 silent years gikan ni Malachi ngadto sa Matthew na 400 years walay pulong gikan sa Diyos. You understand that? Old Testament ends in Malachi. Dayon ay 400 years. Walay tingog gikan sa Diyos. 400 years. So we call it the 400 silent years. During those 400 silent years, naay really three groups of people in the Jewish kingdom. One, naay ang mga Jews nga nagsunod sa balaod sa Diyos kihapon, pero hinay-hinay nawala ang pagka-espirituhanon ug sila nahimong mga Pharisees. Walay tinuod nga gugma sa Diyos sa ilang kasing-kasing, pero stricto kaayo kabahin sa balaod. Nag-adding. That's the Pharisees. Ikaduha, naay grupo, tungod na inumdam mo, ako nagyon ninyo, human sa Persian Empire na Greek Empire. Kinamoras na ang lingwahe sa kalibutan, niyan ang kalibutan, niyan ang panahon na ang Greek language. So ang Biblia, New Testament, gisula sa Greek. Okay, during those 400 years, si Alexander the Great, nakiguba sa Persian Empire o nag-destroy, nagguba gayon nila. Alexander the Great,
in 12 years, conquered almost all of the area of the Persian and Babylonian empires. Dayon namatay siya. Wala siya nakapugong sa iyang gana. I think he was a drunkard. Wala siya nakapugong sa 33, namatay siya. Possibly the most brilliant general to ever live. Namatay siya. Dayon, if you read the book of Daniel, na mga propesya unsay maitabo. The kingdom of Alexander was split into 4 kingdoms. Ang iyang top 4 generals, nagbahin-bahin sa kingdom. Naiuska general, nagkontrol sa Egypt. Nailain, nagkontrol sa Assyria. I lost my train of thought, I apologize. So nailain-lain generals. So kinang naitabo. Watch. You have Usaka king sa Syria. Greek gihapon, pero Syrian ang tao. Pero Greek ang culture. Dayon sa Egypt, Greek ang culture. Wala pa'y Muslim niya ng panahon na. Ug silang duha kanunay nakiguba ug napailain hari pod komplikado gyud ang situation. Kinsa nay talwala sa Syria ug Egypt? Israel. So ang tanan guba balik-balik sa ilang yuta. Grabe kayo, lasud ang kahimtang sa Israel niya ng 400 silent years. Maot gayod. Kay ang tanan guba diha sa ilang lugar. So there's 3 groups of people. Naay mga tao nga pohon-pohon mahimong Pharisees. Ang laing grupo, sila ang tao nagsulti, kinahanglan ta magbaliwala sa among daan Hebreohano nga paagi sa kinabuhi ug dawaton lang ang paagi sa Griego. Mag-istorya ta sa lingwahe sa Greeks, kita magdawa sa ilang culture ug bisan modawa sa ilang mga Diyos-Diyos. So naay duha ka grupo. You have the Pharisees. Ang mga tao padulong mahimong Pharisees, nailaing grupo padulong mahimong Sadducees. Ug ang Sadducees, sila ang nagsulti, kinahanglan ta mahimong Greek lang. Kay mas sayon makapilta sa usa ka gingharian aron natay chance nga dili magguba diri sa tunga-tunga sa guba. Does that make sense? Pero naay ikatulong nga grupo. Ug sila ang tao. So ang Sadducees, sila nagdawa sa paagi sa ang tao nga mahimong Sadducees sa umaabot. Sila ang mga taong nagdawa sa paagi sa Greeks. And they became known as the Grecians. Like the Greeks. Jews sa dugo. Pero Griego sa ilang lingwahe o ilang kinabuhi sa adlaw-adlaw. Does that make sense? Diya sa tunga-tunga na ikatulong ang grupo. O sila ang naghawid yapon sa balaod ni Moses sama sa Pharisees, pero wala nabuwang uban nila. Sila ang tao na nagato ni Kristo sa diya siya niabot. That's Joseph. That's Mary. That's Simeon at the temple. That's I can't remember the name of the woman who Anna. Is that her name? Anna ba? Diba? There were many people in in Israel nagpaabot gihapon sa Messiah. And there was the 3rd group. So that's what we have here. The Grecians, they were the people nga nagdawa sa paagi sa kinabuhi sa mga Griego, pero Jews gihapon sila. So unsa nahitabo sa church? Naay sa Pentecost. Ug sugod sa Pentecost, naay mga Hebreohanong nga klase sa Jews na luwas, napod mga Grecian. Maka-imagine ka sa kaliinan, sa diferensya sa culture sulod sa ilang church. Nasago ang Grecian ug ang Hebreohanon. So, unsa resulta? Siyempre, naay panagbingkil. Naay conflict. Naay problema sa relasyon. Ug niini nga verse, naghiskot. Nga matagadlaw, naay mga tao sa church nga niadto sa lain-lain balay sa mga byuda aron mohatod og pagkaon para nila, daily ministration. Nag-story ka ba? Na sila'y feeding ministry. Diha sa ilang church. Na sila'y feeding ministry. Pero naay problema. Ang mga tao nga naghatod sa pagkaon, Hebreohanon sila. Og naglaktaw sila sa mga Grecianhon. Wala sila. Grecian lang siya, dali mo hatag kaniya. So, unsay feeling sa mga Grecian today? Uy! Kami po nagsunod ni Kristo sama ninyo? Ug naay problema. Does that make sense? So, kana a little background, or makasabot. It's amazing. I didn't know I was preaching this. Everything I just taught you, I read in a book last night. God's amazing. Padayon ta, where are we here?
Acts chapter 6, let's look at verse 2. Acts chapter 6, verse 2. Kunana, say amen? Then the 12 called the multitude of the disciples unto them and said, It is not reason that we should leave the word of God and serve tables. Unya, ang napulo og duha, mipatawag sa panon sa mga tinunan, nga to kanila, og miingon, dili kini katarungan nga kami gayod mobiya sa pulong sa Dios og magsilbi sa mga lamesa. Nakasabot ba ka kung unsa ilang gisulti diri? Here's what they're saying. Naay mga bahin sa buluhaton sa Dios nga mas importante pa kaysa pagpakaon sa mga pobre. That's what they're saying here. Sila naging ang pinaka-importanteng butang para nato mao ang pulong sa Dios. Ang pagtuon, pagkaton o pagtulog, pagwali sa pulong sa Dios. Kana mas importante kaysa feeding ministry. That's what they're saying. Can I just make a statement as I pass by? Kung ang pastor mo sulay og tukod sa yung church diha sa or pinaagi sa uska feeding ministry na ay problema. You don't build a church on physical food. You build a church on the book. Kini ang pagkaon nga pinaka-importante. Pero sila nakasabot problema ni. So mangita sila sa kasolbaran. Look at verse 3. Wherefore, brethren, look ye out among you 7 men of honest report, full of the Holy Ghost and wisdom, whom we may appoint over this business. Tungod niini mga igsoon, pangita kamo diha kaninyo og 7 ka lalaki nga maayo og dungog, puno sa balang espiritu og kaalam, kinsa atong matudlo ibabaw niini nga buluhaton. Unsay buluhaton? Ang pagpakaon sa mga byuda. So wala sila nagsulti, dili importante. They just said the Bible's more important. And we, as the leaders of the church, should not be distracted. They said, kinahanglan mi mag-focus sa pinaka-importanteng butang. Busa, kamo mangita sa 7 ka lalaki nga makaatiman ni ini nga buluhaton. Verse 4, But we will give ourselves continually to prayer and to the ministry of the word. Apan among igahin ang imong kaugalingon nga mapinadayon nun ngato sa pagampo o ngato sa buluhaton sa pulong. Well, they're saying, dili mi mapugnang gikan sa pinaka-importanteng butang. Can I say to you today, the most important thing your pastor can do for you is stay close to God? Ang pinaka-importanteng butang nga ako makahimo lang kaninyo, mao ang pagbabilin do sa Diyos. Make sure I am right. Aron ako makagiyat ninyo. Look at verse 5. And the same pleased the whole multitude, and they chose Stephen. Pila ka buok ilang pilion? 7 sa tanan. 7. They chose Stephen, a man full of faith and of the Holy Ghost, and Philip, and Prochorus, and Nicanor, and Timon, and Parmenas, and Nicholas, a proselyte of Antioch. Og ang panultihon nakapahimuot sa tibok nga panon og sila mipili ni Esteban. Usa ka tawo nga puno sa pagtuo ug sa balaang espiritu. I want you to notice something very, very important. Sa wala pa si Stephen gipili, aron walagad sa simple nga ministry, na puno siya sa balaang espiritu daan. Kung ang panginahanglan may abot na, ready na gayud siya. Wala siya nagsugod og andam sa dihang nga oportunidad miabot. Siya usa ka tawo sa Dios daan. Siya naglakaw uban sa Dios daan. Siya nagtuon sa pulong sa Dios daan. Kana mo rason nga ang iyang mga pulong na ay gahom diha sa atong teksto karon just 2 verses later. He was already a man of God as a church member. Ingon nga, membro na lang sa church na puno sa balang espiritu. Our text verse, and Stephen, full of faith and power, did great wonders and miracles among the people. Ug si Esteban, nga puno sa pagtuo o gahom. Kini dili uska pastor, kini uska church member lang, apan ang gahom sa Dios anamang good sa iyang kinabuhi.
Kung nagwali siya sa gospel, kung nagdebate siya sa mga dautan, kung nagtudlo siya sa mga bagong magtotoo, ang iyang mga pulong na ay gahom. Kung naiusa ka butang sa ministry nga makaluluoy yun, kanamang pastor, kang kinsang pulong walay gahom. Pero na'y daghan. I try to walk with God. Nagsulay ko, magpabiling do sa Diyos. Magsulay ko, I try to walk in the Spirit. Kaya ganahan ko nga mapuno ko sa balang Espiritu. Aron na ko'y gahom sa Diyos sa akong ministry. But listen to me. Kana, dali limitado sa pastor lang. Huwag karong gabi kanang kong musulti kaninyo ang atong pinakadakong panginahanglan sa atong buluhaton na lang sa Diyos karon, maong mga Kristohano nga dunay kahom sa ilang kinabuhi. Kung ikaw mag-share sa gospel, ang Diyos magbutang sa gunpowder. Acts 1:8, Bisaya, apan kamo makadawa o gahom. Human nga ang balang Espiritu mobot nga kaninyo o kamo mahimo nga mga saksi. Nganhin kanako sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug sa Samaria ug ngadto sa kinatumyan nga bahin sa yuta. You notice he didn't say ye shall receive power and do miracles. Sideline lang. Ang mga milagro sideline lang. Unsang pinakauna, mahimong mga saksi. Ang katuyuan ni ining agahom maong pagsaksi lang ni Kristo o kitang tanang gitawag ngadto niyana. It's not limited to the pastor. You can have God's power. And be not drunk with wine wherein is excess, but be filled with the Spirit. Ayaw pagpahubog sa bino, di ina na ang pagpatuyang apan pagpapuno sa Espiritu. Ang gahom nga makita na to diha sa kinabuhi ni Stephen, maong bunga sa iyang pagkapuno sa balang Espiritu. So here's the message, here's the question tonight. Nagatinguha ba ka sa gahom sa Diyos diha sa imong kinabuhi? Paminaw na ko karon. Pwede ko magprangka. Daghang uban ninyo magsuwa ni matag simana, pero nahadlok gayud ka magsangyaw sa mga professional. Nahadlok magsangyaw sa mga teacher. Nahadlok magsangyaw sa pulisya. Nahadlok magsangyaw sa mga negosyante. Una siya'y kwarta. Napod siya'y kalag. Basing dali maminaw. Basing kung nakagahom maminaw gyud siya. Ang raso mahadlok ta mag-share sa mga tao na ay kwarta. Kung magkablo ta, nakulangan tao gahom. Ladies and gentlemen, it is not our power that works in hearts. It is God's power. Nabay tinguha diha sa imong dughan nga ang gahom sa Diyos maanaa sa imong mga pulong. Kini nga gahom dili limitado nga sa mga pastor. Dili limitado nga sa staff. Kini maangkon pod nimo. If you want it. I don't have time tonight to preach about how to be filled with the Spirit, but can I just give you 3 statements? Number 1, puna ang imong kasing-kasing sa pulong sa Diyos. Walay tao mapuno sa Espiritu hangtod mapuno siya sa pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos ang maghinlo sa imong kinabuhi, maghinlo sa imong kasing-kasing una, dayon sunod imong buhat. Number 2, pag kinabuhi nga hinlo atubangan sa Diyos. Paminaw na ko, ang balaang Espiritu balaan.
Dili siya mupuno sa hugaw na sudlanan. He will dwell inside you because He promised He would. O dili gyud siya mobiya. Pero what dili gayud siya mopuno, mopagahom. I'm not talking about salvation. I'm talking about spirit fullness. Be ye filled. No, I'm sorry, there's no ye. Be filled with the Spirit. That is a command. But the Messiah, pagpapuno sa Espiritu. What does that mean? Tuguti ang lain magbuhat niyana. Right? You can't fill yourself. You have to let Him fill you. But you got to be a clean vessel. Dili ka maminaw sa kalibutanhong nga music dayon mapuno sa balang Espiritu. Dili ka mo tanaw sa hugaw nga mga movie dayon mapuno sa balang Espiritu. Dili mahitabo. Dili ka magsulti sa mga hugaw nga joke dayon mapuno sa balang Espiritu. Dili ka mamalandong, what's the word? Mamalandong. Dili ka mamalandong sa hugaw nga thoughts kabayan sa opposite sex dayon mapuno sa balang Espiritu. Pag kinabuhi nga hinlo atubangan sa Diyos. What does that mean? Pisanasa. The eyes of the Lord are in every place, beholding the evil and the good. Number 3, pangitaa ang iyang paggiya matagadlaw. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. A different kind of a message tonight. I know we have a lot of good soul winners. Hanas gyud kamo. Pero ang pinakahanas nga soul winner, mahagbong kung walay kahon. So ako mo challenge, mo hagit ninyo karon. Will you allow the Spirit to fill you? Start with the Bible. Lots and lots of Bible. This is a nice, simple little start. Dili paigo, pero mayong start. Live clean. Walk with God. Be filled with the Spirit. Makaangkon ka sa gahom nga nasa kinabuhi ni Stephen. Dili siya pastor. Membro lang. Mapausanon na sulugoon. On every head bowed, every eye closed.